The Word of God is alive and powerful, sharper than any two-edged sword, piercing even to the dividing asunder of the soul and spirit, and of the joints and the marrow, and is a critic of the thoughts and intents of the heart. All Scripture is God-breathed and is profitable for doctrine, for reproof, for correction, for instruction in righteousness, that the man of God might be mature, thoroughly equipped unto all good works. Study to show thyself approved unto God, a workman that needeth not to be ashamed, rightly dividing the word of truth. The Bible says, "For God so loved the world that he gave his only begotten Son, that whosoever believeth in him shall not perish, but have eternal life." For God did not send his Son into the world to condemn the world, but that the world through him might be saved. He who believes in him is not condemned, but he who does not believe is condemned already, because he has not believed in the name of the only begotten Son of God. But as many as received him, he gave the right to become children of God to those who believe in his name. Believe on the Lord Jesus Christ, and thou shalt be saved. We have been saved by grace through faith, that not of yourselves. It's a gift of God, not of works, lest anyone should boast. He who hears my word and believes in him who sent me has everlasting life, and shall not come into judgment, but has passed from death to life. Therefore, if anyone is in Christ, he is a new creation. The old has gone, the new has come. All this is from God, who reconciled us to himself through Christ, and gave us the ministry of reconciliation. That God was reconciling the world to himself in Christ, not counting men's sins against them, and he has committed to us the message of reconciliation. We are therefore Christ's ambassadors, as though God were making his appeal through us. We implore you on Christ's behalf, be reconciled to God. God made him, meaning the Lord Jesus Christ, who had no sin, to be sin for us, so that in him we might become the righteousness of God. There is therefore no condemnation for those who are in Christ Jesus. For the law of life-giving Spirit in Christ Jesus has set you free from the law of sin and death. I give them eternal life, and they will never perish. No one will snatch them from my hand. The Lord is my helper, and I will not be afraid. What can man do to me? For all who are led by the Spirit of God are the sons of God. Before we continue our study of the Word of God today, gikinahanglan ang atong pagpangandagstong kaugalingon. We have to name all our sins, if need be. If we are keeping some sins, then this become barriers in our study of the Word of God. Gikinahanglan nga kini atong hinganlan sa tubangan sa Dios nga Amahan. 1 John 1:9 says, if we confess our sins, God is faithful and just to forgive us our sins and to cleanse us from all unrighteousness. O alang kanimo higala, who is listening right now in our Bible study, we are inviting you to listen to apply the Word of God, which says, believe on the Lord Jesus Christ.
and thou shalt be saved. Gikinahanglan ang imong paggamit sa imong free will sa paghimo sa labing manungdanong desisyon sa tibuok mong kinabuhi. To believe in Christ as your Lord and Savior. So, humani mo buhata ka na, ikaw luwas na, makasalmot na sabi ka, you can participate now in our Bible study which we are doing every day. So, this is the Bible study through the YouTube under the Vic Balbino Evangelistic Ministry. So, alang kanimo nga bag-o pa usab, dapit lang ikaw sa pagbaton o bukas ng pangunahon, an open mind. Aron ng Diyos Espiritu Santo nga mao lamang ang bugtong magtutudlos kamaturan, makapatinaw, klaro kanimo. To make this discussion we are taking very clear and vivid sa imong pagsabot o busa sa hilom mag-andam ta sa atong kaugalingon. Let us pray. Heavenly Father, we thank you for this opportunity once again to study your word. Nagaampo kami, O Diyos, nga imo kaming lamdagan o ipatinaw o klaro ang imong kamatuoran. Nagaampo kami nga imo kaming hatagan niya ng concentration aron kami kat-on gayud sa imong kabubuton. Tangtanga ang mga babag nga niya sa among una-una karon. Kay kini mahimo mang babag sa among pagtuon sa among pulong. Kining tanan among gipasalamatan sa ngalan ni Ginoong Hesukristo. Amen. Well, good day everyone. Here we are again in our daily Bible study. Ang atong pagpadayon sa atong spiritual momentum. This is the process to follow 2 Peter 3:18, grow in grace and in the knowledge of our Lord and Savior Jesus Christ. Okay? Ang atong tun-anan, ang atong gidugukan sa atong hilisgutan, giuluhan kini og grace. Sabi ni saya, grasya. O ato naman kini gi-define sa in English nga grace is all that God is free to do for man on the basis of what Christ has done at the cross. Kung atong langkubon lang yun, okay, atong langkubon o tibukon na lang yun sa pag define ini, ang grasya, mao ang lihok buhat sa Dios alang sa tao. Ang tao dili takos, dili angayan. He does not deserve, he does not earn, he does not work for it. Kay grasya man. Okay? So karon padayon ta. Diin kita mo biya o kining ato karon nga hisgot nining atong Bible study. Within this Bible study, ato na kining sagulan og more English. Well, di na ito maingon nga more English o more Visaya napan in such a way nga atong naandan apan kanag yung mahimong tataw, tinaw, klaro. Okay? Sa atong pagsabot nini atong hilisgutan. Kay mo man ang atong issue gyud nga giatubang nga masabtan nato ang tanan nga atong gihisgutan pinagi sa paglamdag kanato sa Espiritu Santo. Without God, the Holy Spirit, our ministry would be of no use. Walay kusog, walay kalig-on kini o wa gyud masibo sa plano sa Dios. Busa ato lang yung kini gipahilo na gipasibo unsa ang kabubuton sa Dios. Mao ni atong itunan adlaw-adlaw. Una-una
kabubuton, tuyo, plano sa Dios. Mao nang sige tagtuon ni adlaw-adlaw gyud. Aron nga tataw na gyud kaayo sa atong panumduman ug sa atong kalag. Okay. As a review, labas sa atong panumduman nga ang Kristohanong paagi sa pagkinabuhi, the Christian way of life, usa ka matang sa pangunahuna. It's a mental attitude life. Okay? We have already established that principle. And that mental attitude which pleases the Lord. Of course, what pleases the Lord is kining atong ato karong gibuhat nga ipasulod sa atong pangunahuna ang pangunahuna sa Dios. Okay? Kay may labaw nga what is the greatest kanang knowledge in the whole universe, you know? Do you know what is the greatest knowledge in the whole world? Sa tibuok universo? It is knowledge of the Word of God. Mao ang pagkahibalo, kanang angkon sa kaalam sa una-una sa Dios. Just imagine. So mao ni nga ito gibuhat. Okay? Nga, kining mental attitude, matas mo una-una, anaa diha ang atong paagi sa pagkinabuhing Kristohanon. Okay? Excuse me. O mao itong atong gi-define. The Christian way of life is a mental attitude life. O kining atong mental attitude, matang sa pangunahuna, malig-on lamang kini. Makanang ingnon ta, may kusog kini. Lig-on, okay? In general, malig-on lamang kini. Pinagi sa atong pagtuon sa pulong sa Dios. Nahibaw ka ba niya na? Kaya kung wala tayo pagtuon sa pulong sa Diyos, saan ito baling-on ining atong pangunahuna? You see? Mental attitude. So mo na nga, sa diha nga usa ka magtutuo, makabuhat og sala, kaya mo man ni ang kanang ingnon ta occupational hazard kanatong mga magtutuo sa atong pagkakristohanon. Sa diha nga kita mo buhat og sala, kana pagsupak man, that's an offense to the justice of God. Therefore, diha inigbuhat na itong sala, out we go. Gawas gyud ta sa atong operational divine sphere, otherwise called the protocol plan of God, the Christian way of life, God's power system, unya every believer's royal palace, anaa ang gahom diha ug kini niya sa atong pangunahuna. Sabtag na pagayo, it is in our mental attitude. So kung ang atong pangunahuna way sword nga una sa Dios, then kabhang mura na o kanang mura, I think that's the right Visayan word, kabhang, empty. See? Why sword? Mao na nga. Unsaon naman mo pag kanang tuman ni ining paagi sa pag kinabuhing Kristohanon. Dili gayon. Mao na nga kadaghanan sa ato. Subo gyud nato ikasulti kini, ipadayag nga labyang bagang duot sa atong mga kaigsuunang magtotoo. Wa gyud sila kanang alamag bahin niini. Wa gyud sila alamag bahin niini kay wa man lagi sila gana. Wa man sila kanang kainit, kaikag sa pagsubay, pagkanang lahutay sa pagtuon sa pulong sa Dios. It takes courage to stand alone. You see? Mao na nga, dako gyud ning kanang bulhaton nimo ingon nga Kristohanon. Nga ikaw
sugod na sa pagtubo ng imong kalag. So, kung imo yung i-analyze, okay? Para man nagsagol, nagbinsaya o in English yung kung imong analyze on, of course, mo naman po na atong naandan, maglisod man tas paghuban ng binsaya, mo na kung ingnon lang na to, nga kung imong analyze on, labihang daghana sa atong mga kaigsoon ng mga Kristohanon, ang dili ni pagdaot nila, wata katungod sa pagbuhat niya na. Ang but pasabot, kung imong analyze on, tanaw ni timbang-timbangon kini atong bahin ni atong gisgutan niya. Kadaghanan sa itong mga kaigsuonan lagi nga, wa sila gyoy kanang kaalam, wa sila kay balo una, wa sila kay balo unsaon pagkinabuhing Kristohano nga nasibo na hiluna ng takdo sa plano kabubuton tuyo sa Dios. You see, mo ni nakatuna na gikan sa pulong sa Dios. Wa man ta magkuha nini nga itong mga gilisgutan gikan sa ubang mga tinubdan. Wa may laing tinubdan. Dinaraman sa Biblia nga nakakana ang pulong sa Dios. Mao ni gitun-an man sa makuti nga pagtuon. Mao bitaw ning atong giingon nimo nga kining atong pagtuon nagasubay kini sa kanang ICE method, ICE, isagogical, categorical, o exegetical. Isagogical, studying God's Word through the history. And categorical, naglain-lain nga mga kategorya matang sa doktrina. O ang isagogical nga magtuon tas pulong sa Dios, gibasihan ang original nga mga pulong. We know already that ang duha ka Testament, the Old and the New, ang Old Testament was written originally in Hebrew, Aramaic. Okay? Whereas ang New Testament was written originally in Greek. Mo na kining atong gibuhat ini just a re-echo of what Bible scholars nga matinud-anon, makuti, kinuy-kuyay yun nila, subay, unsay but pasabot, unsa ka kapitulo, kanang bersikulo, hangtod nga, unsa, mo, tigbabaw, mo gawas gyud ang matuod nga but pasabot sa Dios mismo. Na mao ni, nagpahimo sa tanini, wata maghimo-himo, magama-gama, magtungo-tungo, kaya kana, wa na matunong, wa na masubay sa plano sa Dios. Igo lang tayo sunod sa plano sa Dios. So, mao to akong giingon. The Christian way of life is a mental attitude life. And with the Word of God, niya na sa atong mental attitude, na saturated na nga itong kanang panguna, ingnon ta ang atong kalag. Kaya pulong sa Diyos, ari man pusod sa atong alimpatakan, sa atong kalag. So, mao na nga, mental attitude life nimo is divine viewpoint lifestyle na ang imong pagtanaw sa kinabuhi. You see, your outlook in life is far different sa mga human viewpoint. Na mao na nga sa diha nga ang imong mental attitude kanang kabhang, ang imong pangunahuna, why huna-huna sa Dios, kaya wa man lagi kay ganas pagtuon ni din unsa, it does not please God. Kung yung giingon nimo, that mental attitude kanang nasudlan, napunan sa mga pulong sa Dios diha, ang kaalam sa Dios, mao ni ang makapahimuot sa Dios. You see? This kind of mental attitude pleases the Lord. So, sa diha nga usa ka magtotoo
nakabuhat og sala, personal sins, mental, lingual, or overt sins, he becomes carnal. He lives a life of lies. Bakak. So, muna akong giingon, last time nga, nagkinabuhi siya bakak nga pagkinabuhi. Okay? Now, a carnal believer not only lives a lie, but ignorant of the truth. You see? And because he is ignorant of the truth, he is not free. Kasi, gingon sa John 8:32, you shall know the truth, and the truth shall make you free. So, mora na ang lingkawas nimo. Set you free. So, you are in bondage kon wa ka pa unsa truth nga wa pay nakasud diha sa imong pangunahuna. You see, kitang mga magtutuogon should learn Christ, should hear Christ, and be taught in Christ. Now, learn Christ is manthano, the original Greek word. Hear Christ is akuo. And be taught in Christ na tudluan, that is didasko. O human kini matuman, kining tulo, put on the new life. Isulob dayon. Okay? O kining tanan nga itong gilisgutan, ato usab kining napupo, gikan sa pastor teacher nga gihatagan sa Dios og espirituhanong gasa, spiritual gift to teach. And he is the food preparer. Mao itag andam sa pagkaon. Ano sa mga pagkaon? Pagkaon sa itong kalang. Ang tao dili mabuhi pinagi sa tinapay lamang, kundi dili pinagi sa unsa pulong sa Dios nga pangagula sa pamba sa Dios. Matthew 4:4 o Deuteronomy 8:3 ang sa gisulti, man does not live by bread alone, but by every word that proceeds from the mouth of God. So, kitang mga magtotoo humanta maluwas, man, bag-o na kitang natao, born again. Now, sa 2 Corinthians 5:17, ato kining quote last time, therefore, if any man be in Christ, he is a new creature. Old things are passed away. Behold, all things are become new. So, gikinahanglan ang atong pagkat-on sa pulong sa Dios, una pa kita makahuna-huna sa pulong sa Dios. Samtag na. And besides, itong definition nga akong gihatag di mo di padugay may tungod sa the Christian way of life. The Christian way of life is a supernatural way of life. Dili kasagaran nga matang sa pagkinabuhi. Ug tungod kay mao kana. And as such, kini nang ginahanglan ug di pod kasagaran nga paagi sa pagtuman. It requires a supernatural way of execution. O bahin ining mong matang sa pagkinabuhi, mao ang imong katakos sa pagkinabuhi. Capacity for life. Capacity to live sa usa ka kinabuhi nga kahimutan sa Dios. How? Unsaon? By executing the Christian way of life. Unsaon man? Sayon ra isulti by executing the Christian way of life. Well, the process of executing the Christian way of life is to reside, pagpuyo diya sa sulod sa imong royal palace, in the power sphere of the operational divine sphere, fulfilling, nagatuman ka sa protokol nga plano sa Dios.
Now, karong mga adlaw, nini nga itong panahon, karon kadaghanan sa mga katawhan, including believers without doctrine, okay? Naapil na nini ang mga magtutuo nga way doktrina. Kini sila, wa gyoy katako sa pagkinabuhi. Iba kag ngano? Do you know why? Ang tubag mo tahong giingon niya mo. Ito naman ang gisgutan last time. Tungod sa mga daghang mga dautang, mga influensya. Bad influences. Itong gisgutan ng the internet, YouTube. Of course, may gamiton in a good way, proper way, the right way. Sibo sa plan sa Diyos or sa sukwahi. Now, kini atong igamit ang YouTube aron to disseminate the gospel and pagsangyaw sa pulong sa Dios. Kini atong gisgutan. So, kung gisgutan kining mga kanang hinungdan kano nga kadaghanan sa mga katahon wa gyud sila katako sa pagkinabuhi, maumitaw mo ingon dahil sa ano kasabot ni hong kinabuhi you see ngano man wa man sila capacity, okay, because of these bad influences lagi, the internet, the YouTube, social media, Instagram, Facebook, unsa pa kini maong media ang emphasia gyud niini. The emphasis there is yourself and people. Kasabot ka? It is me, mine, I, myself. O if this is so, then you, for sure, will never be able to have capacity for life. That's why they have selfie. Nana sila selfie. Now, okay. Unsa man gyud ang mga hinungdan sa atong pagkining atubang o mga personal nga mga suliran? What causes personal problems in life? Ibaw kag unsa? Ang atong pagbuhat o mga daotan sayop nga mga desisyon. Basta? Or making bad and wrong decisions. And the only way to avoid making bad and wrong decisions is to learn the truth. Bible doctrine. Maura. And eventually be able to reach kakabot nining ang sa katako sa pagkinabuhi. Niman katong gisulti sa 2 Corinto 5:17, a believer is a new creature. Bag-ong binuhat. Ingon nga bag-ong binuhat, as a new creature, he has bag-o na siyang mental attitude. Bag-o na siyang mga panghuna-huna. Diyos no ng mga panghuna-huna. Na siya bag-ong paagis pagkinabuhi. In short, a new life. Sabtag yun na. And that's being a born-again person. Natao ka na pag-usap. O kanang imong pagkatao na pag-usap, puno ka na sa unsa pagtuo. O kanang maong pagtuo, maugmad lang, can only be developed through what? Pinagi sa imong pagpadayon sa pagtuon, pagkaton, pagtuo, paggamit sa pulong sa Dios. Di yun na nato magbuwag ka na nga itong ipangisgutan. Di lang kay kultura sa pagtuon. Yes, you can study God's Word the whole day. You see, studying God's Word is one thing. But applying, believing and applying God's Word in your life is far different thing. Lahi. You see? Ingnon talang na to, pagkasulti nga, mo ni daog sa tanan.
ang imong pagtuo ug paggamit na. Unsa may gisulti sa Dios na ay bersikulo nagingon, be not only hearers of my word, but be doers of my word. Na, kayo just deceiving yourself ug sige lang kag paminaw kutob. Sige kag tuon kunuhay. Kung wa nimo tuo, wa nimo dawata. Wa. You see? Therefore, our faith nga itong pagtuo, maugmad lamang pinagi sa pagunsa. Paminaw, pagpadayon, sa pagtuon sa pulong sa Diyos. Romans 10:17 again, faith cometh by hearing, and hearing by the word of God. You see? So, now being born again, by the way, usa kini sa grasya nga paagi. It's a grace process. We don't deserve it. We don't work for it, and we do not earn it. Di kita ngayon. Dili tatakos. You see? Kay grasya. Now, when a person becomes a believer, he immediately steps into a full-scale battle. Muna gitawag og spiritual warfare. Spirituanong away, bugno. Di lang kay bugno, gubat yun. Kay kita nag-atubang og tulo ka mga labiyang kadagko ng mga kaaway. Remember the three major enemies of every believer. The world, the devil, the flesh. The world. All its systems. Dili ning kalibutan nga itong gipuyan nga itong ilikaw lang. Dili ni. Ang sistema ni kalibutan na. Mao ni atong kaaway. Ikaduha, ang unsa? Ang yawa. The devil. You see? Ang panway. Si Satanas. Muna, usas mga dagkong kaway. Sa man mo pag-asdang niya, espiritu man na siya. Kakinahanglan og espirituhanong unsa hinagiban. Only the word of God. The devil. Hindi ikatulo ang atong kinaiyang makasasala. Our flesh. The old sin nature. Kaaway din nato eh. Every second, matagutling, dili kay gutlo, gutling sa itong kinabuhi. Disturbuhon ta. Kanang inuntang ng mga siltiyan sa the street language nga, lawgawon ta. Ini nga itong kinayang makasasala. Hindi na kinalang kuhiton ta, kaya na naman sa ilahom. You see? Ang old sin nature niya mas ilahom na to. You see? Just as God, Holy Spirit, naapod sa itong ilahom. Mao nang naibugno po tali sa Espiritu Santo o sa kinaiyang makasasala. Nagkasabot ka? Bugno po na. O kita na sa taliwa, papiliun tag unsay atong unsa padumalahon sa itong kinabuhi. Kinsa may atong tugutan sa pagdumala to control our life. Ang old sin nature ba? O ang Espiritu Santo ba? It's a matter of choice. You see? That is why, paminaw, a believer needs to study God's Word consistently, persistently, regularly, meaning on a daily basis. Ngano? Tungod kay kining full-scale battle is waged not only on a daily basis, but on a moment-by-moment basis. Naon sa ako man mo asdang mga kaway, di ta magpadayon sa pagtuon. Mao ni, kita nimo ang punto nga itong gidadihan nimo. Mao na ang Roma 12:2 nagingon, be not conformed to the pattern of this world, but by the renewing of our mind. Na, pagbago sa itong una-una. Now, as the believer persists in his spiritual momentum, he will eventually learn God's will. Samtag na, makakaton ra gyud siya sa kanang kabubuton sa Dios. Ug doon na rabay tulong atong gisgutan na viewpoint will
operational will o geographical will of God. Unsa ning viewpoint will? Kini answers the question, what does God want me to think? Unsa may buot sa Dios nga akong una-unahon? Mo na viewpoint will of God. Ang ikaduha, operational will of God answers the question, mutubag sa pangutana, unsa may buot sa Dios nga akong buhaton? What does God want me to do? Ug ang ikatulo, geographical will of God answers the question, where does God want me to be? Unsa may buot sa Dios nga akong adtuan? Nakasabot ka? So mao na ang tulo ka matang sa unsa kanang kabubuton sa Dios. Kay ang mental attitude o pangunahuna sa usa ka magtutuo maugmad lamang kini spiritually kay kung siya nagasunod ni ining prinsipyo nga atong dadon nimo. Unsa may prinsipyo? A believer should be in the right place at the right time with the right attitude. Mao ni atong gihantagan ning memory aid nga operation PTA, place, time, attitude. Ako malikon. Masig nawa ka sa passing. A believer's mental attitude is spiritually developed by knowing how to be in the right place at the right time with the right attitude. Naklaro naman yun na. Okay? Sa diha nga siya nagatuman na nini, nagasubay na nini, kanang mao magtotoo becomes objective. He looks at the message, no longer subjective. He does not look at the messenger. Wa, dili na mo bali nimo kinsa ni nagdaas mensahe. Iyang gitutukan lamang ang mensahe. Sabot ka. So, he becomes objective. He looks at the message. He concentrates on the message. O dili na siya subjective. Di na siya mo tanaw kanang di na mo bali niya kinsa nang nagdaa sa mensahe. Kay nagtutok lang siya sa kamatuoran. Now, and besides, kanang mao magtotoo gradually becomes humble. Magmapaubsano na siya. He stands on the doctrinal principle. Unsa may doctrinal principle bahin ini? The way up is the way down. Mao prinsipyo. Ug ang laing ngan sa being humble, pagka-humble, pagka-mapaubsanon, mao ang grace orientation. Ikaw nahiluna na gyud sa grasya. He becomes strong in his stand on the principle po. Nga naagya po yung prinsipyo kanang nagatigbabaw bahin ini nga ang Dios ra ang maga-uswag. God promotes the humble. Ang Dios mo pauswag sa usa ka magtutuo nga mapaubsanon. Apan mo unsa mo us pod mo dimot sa usa ka magtutuo nga mapahitason. In English, kaya mas klaro mas in English, God promotes the humble but demotes the proud. So mao kana ang iyang baruganan. Okay? Ato na ipadayon ugma. So, ayo si Piata ang sumpay. Di apay daghan o taas pa kayo kini nga itong pagtukion bahin ini ining pagkinabuhing Kristohanon kay kining atong gibuhat grasya man lang wa gyud tay atuan ini. We do not deserve, work for, and we do not deserve, we do not work for, we do not earn. Kay grasya kini, okay? Magampo ta. Amahan na mga Diyos, nagapasalamat kami kanimo sa imong grasya. Pani kami sa imong pagbuwag ng adlaw. Likay kami sa mga kabilinggan, dada kami pagbalik ni ining among Bible study through the YouTube
under the Vic Balbido Evangelistic Ministry. Salamat ning tanan o Dios sa ngalan ni Ginoong Kristo among bugtong manluluwas. Amen.